Sa atong content karon pambit ko sa inyo ang yano nga mga butang nga akong nabasa no biblically may tungod sa Dios. Ang Biblia nagisgot nga sa Salmo 91 ngadto sa 2 nga ang Dios sa wala pa lalangan niya no ang kabukiran, ang yuta o ang parte sa mga kalalangan, ang Dios giingon nga nag-inusahan lang, inusara lang. So ang pangutana karon kung usa lang ang Dios sa dihang nagsugod siya sa paglalang, unsa may kaalam nga gihatag nato no sa iyang balaan nga pulong. So giingon sa Colosas 1:15 ang yano nga kamaturan nga si Jesus ang panganay sa tanang kalalangan. So kung panganay sa tanang kalalangan, nauna nga parte sa mga gilalang, panganay gud, no? Yano na siya o mao na ang pagkasulti diha sa pulong sa Dios nga mao ang Colosas 1:15, panganay sa tanang kalalangan. Sa ato pang ubang mga butang sama sa langit ug yuta ug mga sulod niini, parte na sa kalalangan sa Dios. Balikan nato si Jesus man may panganay sa tanang kalalangan, so part siya sa mga linalang, una kinaunahan sa tanang gilalang. So may coordinate pud ni nga teksto kung atong basahon no, ang babasa nato sa Juan 1:1, sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios. Ang pulong daw uban sa Dios. Ang pulong mo ay sa sinugdan. So kung huna-una to no, siya kay sinugdan man siya sa tanan. Ingon sa 1:15 niya, panganay sa tanang kalalangan, nahiuna. So ang pulong uban na siya sa Dios kay sinugdanan man siya sa tanan nga magilalang sa Dios, direktang gilalang. So ingon ini ang yano no nga pag-aram sa balaan pulong sa Dios. Kaysa 2 Timoteo 3:16 gingon diha nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios, no, sa to pag-inspirar sa Dios. So ang author niini nga mao ang Dios naghatag og impormasyon may tungod sa mga butang nga labot niya ug sa pulong. Kaya naman kay gingon diha nga sa sinubran mo ang pulong ug ang pulong uban sa Dios. So ang pulong sa 14, ang pulong nahimong tao, no, sa Juan 1:14 nahimong tao. So ang Dios wala gud siya mahimong tao, ang amahan. So kining Dios nga wala mahimong tao mao ni ang Dios nga giingon sa Salmo 92 nga gikan sa walay sinugdan hangtod sa walay katapusan, ang Dios walay sinugdan. So kung si Jesus ang panganay, dunay sinugdan, no? So example niya na no, kung atong hunaon-hunaon ang tanan nga parte sa kalalangan sa wa pa ang Dios maglalang, zero. Nagtikang na sila sa wala. So wala pa siya maglalang, hindi. Sa ato pa Dios lang ug ang iyang upat ka hiyas. So unsa man ang upat nga hiyas sa Dios nga pwede niya gamiton no, nga ingnon ta nga wala siya dili siya mamingaon ngano man do na siya gahom. Gugma ang dako nga hiyas niya nga nagpalihok aron himuon no ang panganay o tanan mga kalalangan, mao ni iyang gugma. Sa ato pag kining gugma gipalihok ang Dios sa mopaambit siya kinabuhi. Ang unan niyang gilalang mao ni si Ginoong Hesus, naghatag siya kinabuhi. Mao ni si Ginoong Hesus nga ang panganay sa tanang kalalangan. Sa English pa, firstborn of all creation. Sa ato pa kung ingon niya na ang pagka-describe no, pagka-hobit, dili matawag na to nga tulo ka persona ni sa sinugdanan. Doon ay upat nga hiyas. So nga ang Dios nahimong hingpit, tawag siyang magagawam sa katanan tungod siyang upat nga hiyas. Una nini maning gugma, unya kaalam, ikatulo hustisya ug kining gahom. So sa diyang na motivate siya aron maghimo siya og mga linalang, napalihok siya pinagi sa gugma no, mupakig-ambit og kinabuhi. So gi-back up na niya siyang gahom tungod kay kaya niyang himuon tungod siyang dakong gahom.
Ingon ini tugod ini ang kaalam nagtudlo no. Nagtudlo nato nga dili nato hunaw-hunaon nga tulo ka persona ang Dios nga naman. Kay ang kining pulong nga may sinugdanan gingon dia panganay dili ka comparar sa Dios nga mao naglalang. Wa man ti sinugdanan ang Dios. No? Balikan ko na nato ang Salmo 90, Diyos ikaw. Kaya dia ikaw ang Diyos. Wala pa daw patunghaan niya kabukiran. Bisan ang yuta no nga iyang gihimo. Ikaw ang Diyos ingon dia sa Diyos. Ikaw ang Diyos nga wala gikan sa walay sinugdan ngadto sa way katapusan, ikaw ang Diyos. So matutal kung mongarita sa kanang mathematics no, numero, ang tanan nagtikang ang tanan nga gilalang sa Dios nagtikang na sa wala, gikan na sa zero, wa mag-exister. So may imagine na to nga nay panahon nga si Ginoong Hesus wala pa pud maglungtad sa wa pa nila lang ang panganay. No, maglungtad sa to padili sila co-equal no sa gahom ug pag-exist sa iyang amahan. Mao nga ingon si Hesus sa 1:14:28 nga ang amahan labaw kay kanako. Kay dili wa may comparison ang way sinugdanan. No, way sinugdanan ug walay katapusan. Si Jesus magmando mangani siya sa 1,000 ka tuig ingon nga hari. Pero gingon diha human sa 1,000 ka tuig sa unang Korinto 15:25 ngadto sa 28. Iuli niya no ang gingharian ngadto sa iyang amahan aron ang anak o siya kay na human nga mapasakop ang tanang makaaway ilalom siyang matiil. Tataw nini nga wala mahilakip ang Dios nga mao nagpahiluna sa tanang butang. Sa ato pa dili lakip sa iyang inanta pagmando niya ng 1,000 ka tuig dili sakop niya ang iyang amahan o ang Dios. Ngano man kay uli pa man niya ang gingharian human matapos ang 1,000 ka tuig iuli na. So klarado gyud kayo no nga ang pag lingkod ni Jesus ingon nga hari sulod lang sa 1,000 ka tuig. Kung baga sa termino pa nga pagkasulti no sa mga tawhanon nga pagmando dunay termino si Jesus, term of office ingon nga hari sulod sa 1,000 ka tuig. Mo na iyang papel no mahimo siya magmando siya ingon hari. Unya wa na magkahulugan nga sakop niya ang iyang amahan nga ang Dios nga mo'y nagpaluna ilalom sa iyang matiil. Unya human mawagtang ang kamatayon iuli niya ang gingharian sa iyang amahan. So ingon niya na kaya no. So dili ta malibog. Mao na nga kining tulo ka teksto Salmo 90:1 ug 2 ug kini ang Kolosas 1:15 katulo ug kini ikaupat mao ning unang Korinto 15:25 ngadto sa 28. So dinhi na lang kutob no atong ino-ino nato kung ang Dios gyud tulo ba gyud sila sa sinugdanan. Sa lang gaingon sa Salmo 90:2 ikaw ang Dios sa to pa kining ikaw kining yo dili man na siya kuan kanang singular na siya ikaw no singular usa lang ang Dios mao ang amahan mao na si giingon sa Salmo 83:18 nga si Jehovah sa Biblia na dili ato nga sa kuan na kanang Yahweh or Jehovah mao na siya ang Dios nga amahan. So dinhi lang kutob no ang atong kanang content ay tungod sa kanang unsa si Ginoong Hesus nya unsa ang amahan, usa ra ba gyud sila, usa ba sila sa lawas, dili na to matawag no nga usa sila sa lawas kay diyang namatay si Ginoong Hesus gibuhi man siya siyang amahan. So ingon niya na simple dinhi lang kutob mayong gabi sa atong tanan.